Si Mario ay sa kaya tungaon doon na to ni. Payot mo na. Ayun, Sabi si Mario, unsay bahog? Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Punta kami ngayon sa bahay ni Mother Earth. Kasama ko si Mario. Tingnan namin doon kung nasira na ba. Natanggal na ba yung ginawang pala-pala. Dili biya maayo daw kuno nga ang pala-pala. Dugayon pag tangtang katong pala-pala sa kasal ni Janice. Dani ra ka, Agi. Kay akong agian ang baka, akong tigwayon. Kaya nga no guys, ang ilahang gitangtang dadtong ni Agi, ang katurang trapal, wala nila pang tangtanga ang kawayan. Ambot lang karon kay for how many days hindi ako nakapunta doon sa bahay ni Mother Earth. Itigway ko muna ang baka. At saka nagdala kami ng tabon-tabon. Baka sakaling may magtinda sa isda, magkilaw kami. Ito tabon-tabon nilagay ko sa bag. Ayun ang mama namin Ayun si mama. The feeling that I can't go on. Agay, wako kadala sa hapin. Basa na naman ang lubot na to, Dani. Sige na. Ang imuha, dagan pa man to tubil, no? Kani ma to ikuan hapin. Nakiwan ni limpyo, Ligid panginan ang ligid mo ah. Ang kanang kuan, atubangan. Sektora. Ligid. Ay magahay kayo. Sige na. Bilisan mo na. Huwag ka ng maraming salita para hindi tayo magkalata-lata. Ako una? Or ikaw? Ikaw una. So, diretso na tayo doon sa bahay ni Mother Earth. Abang-abang kayo kung ano ang mga kaganapan namin ngayong araw na ito. Dito na kami sa bahay ni Mother Earth. Wala pa jud siya na tangtang. Kay ambot og nganong wala na natangtang. Yeah. Wala da si Mother Earth. Are si Mother. Ambot ka ano ko naabti karon pa makogi kami sa kamada naghinlo kay anniversary ba ugma. Uban sa siya naghinlo. Wala. Nya aham di siya. Ambot niya. Are si Mama Mige. Ha? Nagmeeting? Nagmeeting sila? Nagpaibot to ganiya wala. Naday libre ibot nipon din eh. Do sa Kabulakan. Sa Kabulakan. Siya nga di siya appeal sa kuan kay Paibot sa nipon. kung talaga yung paibot sa una ra gina. Mo gani. Wala si Mother Earth. Nya kani So man ni siya pagkuan. Nakalansang manggud sad ni siya tanan. Kani nakalansang ni siya tanan. Kinahanglan pasad ni siya di ay sa damba. Kay kung tangtangon lang siya nga kuan di ni siya dali matangtang. A few moments later. Nandito kami sa bahay ni Madam Eva Vlog. Kasi sabi niya may isda tapos pagdating dito wala. Sabi mo may isda. So ngayon, nasaan na ang isda? Ingon ko nangambas ko daan kay wala palagi pangambas ay kudaan kabalo sa ako ing mga usin nga. Gusto ka pangambas nga wala ay agpangon na wala pa manidya. Ingko na tapos sa ubos. Lain ako kapangambas ko naguban. Hagoy, Ginoo ko paghuna ko ban og na Nang anak. ulah di ba kahamino kan ay magkita og TV man sa bata sa tukuan na. Dai ka ko ano? Anong pagkain mo diyan? Ali, babe. Kasi marami siyang pagkain dito. So, kakain tayo. Uy, pinaghandaan mo talaga dito ha. Ang dami pagkain. Uy, Kinawat tanan. ginawat. Tanan. So,
Ako na sa ni A. Kawata sa Kawaton sa nako ni. Ay, na kay ato pa na i-distribute. Sige. Kunin Kunin mo na agad. Ugma na may ugma. O, at saka ito, kunin mo na agad. Away mo kalbi. Di pa. Unsa tambal? Nara Kunin mo pa. Kanira daw ingon sa ubo, kanira daw. Kunin mo yan lahat. O kana oh. Ubog sipon. Kana. Ubura na ano na ko na. Ubura na. Ito Kana pa. na ka epektibo. Ay, ayaw ko. Wala ka na nabuhat sa init. Way may Sa upload mga na eh. Sige, Wala lagi ba yun? To siran eh. sige, marami. Ano to, hinog na? Wala pa ugma na ay biburo pa ka. Ito gibilin na to ako. Kinawat, gyapon ni. Ito sa pa dili sa awak man eh. Aw. Pero kinawat pa kisa ako man ipapangapanon. Magnanakaw kasi ito siya. Pero, sa kanyang, hilaw man niya ah! Ayo ka ako gikuha na kinay una makakawat ito ako na nakitangwa pero ugma matamis na ni siya ugma. May bawaan jud kung kawatan kano kay ngano. Wala ko blade mo, be. Advance. Blade ako. Okay, breed niya sa pagkita ko sa breed. Joke lang ha. Yan ay joke lang. Lahat yan ay joke lang. Ay katong ana. Oh. 20 man to, 20 to. Dili bilid mo diya utang me. Gidisplay gibaligya burkag abutak sa utang-utang. Hindi man amo gibilin na diya. Ang saban? Bil kuno ana. Islo mo kay ibo aslo. Siran ang wala ro. Diri. Okay lagi aslo ni ko. Isira yan. Baka may maka... Mga buwa ko. Nang ano, ubo man dala ubo dinhi sa dinan. Ubo sa ta. Hindi ka na magtaka kung nag-uubo-ubo ka kasi umiinom-inom ka. Sigarilyo. Ayan. Oh, itapon mo na ito. Oh. Tapon mga basura. Sige, upo tayo dito. Baka mahugmo ito. Hindi niya patulog. Tanawa lagi ti pasawa kay pabanos na sino. Panos? Kapit na nakatunga. Tapos Panos. ako panisip na panos kaya pun. Magyapon kay lami, magyapon. Alina, upo ka dito, Bit. Mga Upo. basura ti mga kita mga basura. Ha? Kitang basura. Ay, mga basura. Hinog na na. Dili gibilin kay katong kauban o kawat. Pero hinog na. Dili pa. Pare na tanan dia. Saan niya? Pahiram ng stand mo. Okay. Dito kami kasi mangutang ako ng isda na naman. Magkano utang ko? 500. Tapos, Karon na yan. Imot tanan. hindi. Bayaran ko yung 500. Karon utang di bayaran ko. Sa pagsweldo. Sabi ko na. Tapos, ang uutangin ko sa susunod na naman na sweldo. No? Imot tanan. Ha? Kali 500 yapon. Oo. Wala ko eh. Ha? Bilid ba? Utang mo ba? Sa utang sa dapat ka kabalo. Balik lagi utang na dili tag. Doon ka po. Kaya para malabas ba? Katong pink? Dili ba? Itong Ay wala. Katong hawiran na nga 20. nada to. Salamat mo ito. Tawag ka ni. Nakita niya. Ako magiging supakon. Blade nga ana blade. Oh, sumay ito ngigil balita blade eh. Karon ay kuanto dagom. Wala ko kay blade. Blade. Sakit. Nalimot. Sa Malaysia. Ang katong bal ana ba ana. Pautangin mo na kasi. Wala kay blade. Nakita niya. Katong to hawiranan. O, kunin mo doon. Sige. Sige. Bante ka na bitaw wala di akad. Sulura sa mansion ng hugog eh. Bante na bitaw wala diha. Ay pagawas kuan kay subak-subak ka magtuo ka bakakan ka. Blade gani. Ay iya breed katong breed nga ana. Na ana di sa ako karon ni hawiranan ng ana. Na iya gusto ko to mga ana nga kuan dagit breed dagit nga walay kuan. Oh, sana. Oh. Magulo kasi ito sila. Kaya hindi na tayo ano. Yung suka diri mahuta ka yung suka abot ako yung suka niya nga. Konsumo man na ah. Ikuan niya ipaksir sa isaon niya kuan. Ako. Abuta ka suyo sino nga di man nagbaligya kay ikonsumo man na kay grocery pa na ako nakatungkuan kitaan ko ni ate yung kuan. Mawala akong gihatag katungkuan. Takaan ko 2,000 maro pa ito yung suka. 2,000? Na, motor pa lang ni. Kani ugma na ni makilabahin naman tiyo. Nahinog na. Ay, hilog naman ni Ivy. Sige. Ay, hawi di. Bakit ka pukson sa Sige. Kay malapit na. Sige. Sige man wala ginugo no? Oh, ugma pa gina pa na pa. Dami ho kay nagsikakang na. Unsa ba sirin mga sirin? Buhay ka mag abi man nimo. Kung sila nang gusto, unta. Sunod sa bulsa ko ano? Ang isa ka pa ang silin, bahal ka na ako silin. Mahal ba? Tubig oh. Sige na. Asa tingin ko ni isa kapak ti oh. Nga na ginom ka bang amok silin? Ubo man na. Ubo. Ha? Ubo. Ang amok sa silin? Sige. Naisunod na sa bulsa isa kapak oh. Sige na, hayaan mo na yan siya. Tagis na isa ana biya. Bira-birahin mo ito. Ada. Tagis. Iya tagim sa ko, iya to tugikan. Ikaw ka isa amok. Ika kihatag sa imo ay sa iya. Utang lang ni. Isa na. Abi sabi ko na po. Di ba kay abi sabi kay wala mahal din ng sinita pila na buko. Singkor na.
Tag 5, tag 6 ka, 10, 20, 30, 40, 50, Nilis na 60, lang. 70, 80, 90, 100. Oh, 100 na, oh. 100. Silin pa, silin, oh. Kapit na, Sige na, sige na. oh, kaya. Kapit na, oh. Ambot, kamay, hati na, ugma. Di pa ni Ito na, tiyo, manay, ugma, tiyo, kantang na, ugma, o kane. Hinog naman niyo. Sige. Di pa gani hinog ipakaon hindi pinog. Tigbasa, tigbasa ba? Tigbasa. Sini. Di pa kayo. Okay. Tigbasa na. Ya, sudah ni mana kay kubag isuto mo na. Ang bana kasi niya, nagpangisda. Katong kinasunod din Tapos itong ibenta niya. buwan di mo tumaw pagluto niya. Napuan ng tato. Doto hilon. Mag-isog ba? Di si kanang Uso, kaya pang pwede, pang bisa usa na, usa pang makaon. Yeah, Di ay pwede sumahol. Pwede. di lagi gatan to ah. Gatan to lami, kani ugma na niya. Brasa na gatan. Hoy. Pwede na ni siya kay na. Oh. Ugani, ipakuha yung silin kani. Ay ayaw kanira isang kay na hinog na oh. Humok. Rason lang, be. Usa man nasalik. Lantaw-lantaw dia masig tuplukon yung mata diha. Lingkod ani. Ambal mama bibuta. Ba lang hilaw man ang kaunon hilaw man ay hilaw man. Kapit na di kani, oh, kani. Kana lagi. Terus gahe pa kay na. Ay pagtuman. Gina. Ninot na sa tabangan. May nakatano. Isos. Ang marang ito bro. Isos. Yusikan ng marang ito. Ngayon na ngayon. Diyan kaon kay ko man na. Dili Tabanghan. Semaju puro sa kaon na gud alang di wala yung buwan eh. Wong tani mo nagikuan. awal yo panganday na day. Ugma ni sa ano kan lo. Hoy lingod magud siya. Mao nang humok siya kuan kay lingod man. Pagpunta din si ate kay pero amo si ate lagi. Daga magbuhan ka kay buhan ko 10 kilo. Kaka, jeez. Dos lagi. Pilang kilo? 10. Lati yo, usa man tiyo. Utang on ra. Ay yo to yo balay. Nalista gini udah kana kay imo Mario. Sabi kay kuan dia ay. Katong ang kasi nga napuno ka po. Tapos? Nya. Mario, may lungsod. Ah taga din na ko na. Ano gusto to silan na ko number ay. Mario. Kaso kata 15, Nabe tambal ito to sa kuan ha, busa sa kuan ha. Unsa tambal man? Dito sa 30. ba ay sa Amoxicillin. Amoxicillin? oh. Inom na ko to. Uban. Kana kay dali ka na maepektibo na ang amoxicillin te. Napulo ka bok 100. O 130 buko tang Mario. Unsa man na utang? Utangan to niya ako tong nasa bulsa ang kuan ang amoxicillin. Ihatag mo kuno na ingon ka. Isa na ako gihatag. Kay ubo pa amina. Nya. Mahal bi ang tampal karon na alang isa ra tagaan, isa ipabalik na. Ay dani butang ang kinan-an ho. Gusto mo si Mario nga. Imo man yung kinan-an siguro? Wala ikaw pa manangaon na na. Ginoo ko nga na man na. Imo ni kinan-an? Dili oy si Mario manangaon na. So nang dali okay uban mo sa marang. Ang dali ang marang. Uy nagkuan tuyo to ituyo dito sa kuan. Di may. Durabox kuan. Isang pagpakabilin. Dawa na. Bangka lagi ate. Nato may sugol gabi eh. Pag-disco na mo. Okay. Ang disco din pasangin lang nimo nga kagabi pa nagkuan. Inom, grade horse, ako yung inom, tatabang, ay kuan. Di man. Pag-inom, Wala ka aslom na, oh. aghumag na. Kani, oh. Kay aslom, ay, nandiyo ko na, ay. Basta papangauna, Mario, pagpaliman, ang dino, oh. Gulay bida ko daw nimo. Pwede ah. Alam mo na. Bani, may naka, ubo man na. Hindi ko tambal gid ka banded. Kani, ako siring kay Brandon na. Unsa oras si nanabuang ka ba? Unsa oras si Dodoy magpangas di ay? Unya ba? Wala pa na, may kabulong na ito, say, katag alas 9, alas 10. Ay tos balay kay tuod mo siya. Bani, nag-anak dito ko sa imo. Klaro, ito, Mario, na, ito, mga ambas ko daan. Balay gabi. Nas Dodoy palugar. Na maguli lang mi. Ako lang, dito. Ato ba, ako sa kanang, uy, ate, uy. Kato yung balay ito ba, kulba, basta kasi na, kulbaan mo, ato dito, katulong ko sa korek ba kinason. Naman. Ako na, abi na ko, titi, abi na ko na pa yung masira, abi na ko na tao na, wala yung may bertahan. Wala. Na ang tao, akong tawag doon, yan, ako na lang ibiling din okay, tsaka abi may bertahan na, tsaka, nagdala naman ito siya nagawas karon. Wala ti pultahan dito. Nagali ko, paan, nagali ko hawa, uy. Nganong kulbaan man kuno ka? Kaya pa sinimawala ito akong pasanginan. Ikaw gipasangin na kay may lain nagsulod. Wala ko nagsunod, nakasakit itong tao. Ha? Nasakit itong tao. Ade gyud, ikaw gipasangin lan kung magsulod ka dito, ikaw gipasangin lan. Pero gitawagin ako, wala ko nagsunod, gitawag na ako itong tao nga, alis sa yabi ya, ikaw. Mawala kay si Daniela dito si Putot, ikaw gipasangin lan. Na, kung dili na ako ibigay ha, sa ina lang, iba, anak ni Ado. Isa nga, Ingon ko nga to sa kabulakan ko.
Naulahin natin kamang-kamang mi dito nag-una kay ingon mas duy basi madaot daw na. May Ang tingin ako so? magidiri kay kuan basta manay presko kay gusto kay presko ato gina Ang dito. gatong kaya son angay tulat alat ani mo Oo. ro. Agawas ug tuhilon ni pilibre yun. Katong taktak ko dito itaktak kam to. Oo, buwan-buwan to. Ito, mahal Ay to. isog ba? Kay gapo to May sa. patabanan din ako tukuan tong askilo. Ingot iba kay pwede sukbahon. Pwede man siya kung saan man na siya. Basta Dugay, malaka. Dugay lagi. Mm, Pwede okay. sa kung saan na siya. Ang agom no sa dito. Nakawa man kaniya. Di iya lagi angan to. Una. Kay kuan man yan na-impeach man ni Kajot. Na pakuli na mo na yun. Ang kanay mong ubo mao na resulta sa Na sa ni. tagay. Gilantan nanti. Ha? Gilantan. Ah, di na ilanat. Lantan ko. Di na ilanat. Gilantan ilanat. Dili. Gilantan lagi yung init to. Oh. Nabuhat na siya sa init kaganiha. Kaya tayo sa nga istorya. Lantan ko. Pugno na kayo. Na lagi. Pag inuma pa, ha? Kapaguli ano ko kay bilantan na siya to. Ayaw. Nya namin maguli. Wato ng isda alas 9. Na, tubong mama pa isda lamban. Tampon. Malaman diri ka apa? Malaman diri ka sorry. Awa dia ganina kan kwata. Pas mo ko. Beda ya beda. Nah, saya kebulo. Kay nga no, giignan ka nga Pagkauna na ipaundang. okay aslo man na ni. Katong kuan mangga. Mangga. Ipaundang na ka sa inom kay mao na hinungdan. Dili man kay di man ka paminaw sa kuah. Ha, di para magtakod na. Ibugba-bugba na nimo. Dito ibuga sa kang iba. Duol kay iba ka. Duol kay iba. Ibuga. Luta ko maunya mah. Ay. Di iba ka balog gilot kay iba. Naapayat. Bayaran pila man. Di man pwede nga di pagkirot dili makabayad kay di man ulian. Pila may gusto nimo kay bayaran nato di naisip ko da niyo. Ha, 5? Oh. Nakaingon ba si Carmen kat basta ba pahirot kun dili kuno ka ug magpahirot na kuno ka dili mo hatag kay sa kuan kay di mo uli. Agata gani sa 5 gani. Pila may gusto nimo di ay? Na ang haplas pa 20. Balik Mario Bay. Kana. Tambal na ni kay Pahirot ako sa papa na agpabayad sa kuan sa papa. Pila may gibayad? 5. 50. Pila may ibayad karon? Na. Hoy. Nausa man dipindi man sa kuan sa ulo 20 sa kuan dili 20. Ako ko no. Dili ko Tambal ababa. na niya. May tambal niya. Bus ko. Ayaw gilot. Ay ugma. Mauli. Batang giti. Jin? Ha? Saan batang City Jin? Unsa man na ayang tato? Batang City Jin? Mm. Batang City Jin dai ka eh. Lagi kang kaspreswan. Uy mahal ba ning kuan no sa sinta ba ni? Ang Ang kani. Ay ayaw na gimita. Ano sa na? Uwil ra. Ayo di pwede kay kuan. Pagkuha sa uwil. Gamay lang. Ayaw na. Di ay pwede. Use uwil ko. Ay use uwil dito gamita kay handlas niya puntuan. Ano, Use uwil? uwil. Ayaw mahake. Well nga. Ayaw na wa. Kubalon man siya si Servin ang liok pura. Ha? Kubalon man yung lawas. Yun Wala, na lawas. pagka. Ay pagilutan na sa kuan kay. Ay blood ko. Oh, high blood. Baon ni mo di ni mo na agtuslo-tuslo ko na na iyang Kay ampay kugo. man si Ate Nina gali nga magpaana mag-sikip. Dili gani bawal ada na kay kuan. High blood. Wala ni ugma. Pag-inuman pa kuman ha. Pag-inuman pa kuman ha. Pag-inuman pa kuman ha. Tambal. Pag-inuman na yan, tambal din. Ay tambal na amal. Unsa? Di man tambal. Sus ako Sirwin, ag kaulian na ba man, dakan na ba payo sa ako kaulian Sirwin. Taga ako sa Ate Nina, taga ako 500. Kaya kanina? Tunag ko ano? Na ikaw pila mi hatag na. 5. 500 na 5. Na, saya pamaulan sa ay patinda ko lawas. Aka. Lali magpangawas oh, pangso ko maayo. Ayo ha. Ayo ha kay para maulian. Si Papa, pahiros Papa isa. Ay, ulian mo ko ib. Matag-anta ka senyor iba. Tagaan ko pa 200 senyor. Dapat pa nimo. Ha? Dapat pa nimo. Dapat bato na ang dawaton. Ako magpapatupad do kapin Kasi na. na pala dyan bro, Picasso. Nya. Kalang lang. Alang lang di ay. Ito nangitag marang. Unsa ko marang? Dagi mana ito ilang uli ba? Unsa lagi marang lagi? Kaon. Ano dito ta? Na. Uli dito kalayo kay dito sa pa. Ayo. Dito sa gikuhaan na mo Asa sa ba sa kuan Mario? manok. Unsa pa man naglaguto ay manidiyo sa panahot? Panungot na. Mo nagit iyo. Ha? Pislitag maayo. Unsa man nga daga panahot nagsiya asa di pa ingon ni? Sige kana. Hindi, walang higa ba? Ayo ha, sige. Kana sige. Panungot niyo kay. Ha? Kumbati. Na. Ayo ha. Di lagi dagan ani Ha? mo. Iduot gani ug maayo da. Gabi man Muna sugod. magid atong duota. Sige. Gabi man na sugod. Gabi. Ano man gabi igi? Nagdisco ba gabi ito? Arapit. Yan, bakasan. Dili ko bangsan eh. Kamo? Gabi sa bata, ison Ryan, esawa, ay ison. Ano di siya o kaniyo? Mo panahot niya. Sige. Sige. Ayo ha. Bagay ba? Ganda. Unsa man iri suwin nga panahutan masig ilis-ilis?
Mm. Di na decision, igda ba bugnaw. Diya. Magkatulog na siya kay di magsahina. Di ka na ayo ha. Laguto ay na gani. Wala na din basta naglaguto ka pulmiro. Pagka human dili na maglaguto, wala na na. Ayo ha gani. Apa kita pag tulog Ba kana. nara mo? Oh, bisa. Saka na. Oy, oy. Ay, ay. Oh! Ay. Nya mi kwarta. Wala lagi. Hanggang gitawag mo mo. Na. Sa bali Sirwin por kabuang kay na sige inyo si Sirwin ba nga. Magwa kisa na karon. Tubo ang mga boss kay kagno sapat sa tambal. Nag-ana kay mi diri kay utang ra unya ngan gitawag to nimo. Ilang kilo? Si Sirwin man nagdindog. Na, kagito. Ato dito ko. 100? 200 daw. Na. Na. 100 sa di. Wala lagi kwarta ti promise. Pagdali na, pagdali na. Nasa motor to petok sa baw-baw. O sige ko kakaw ka. Wala ba katong napalit na nako. Kuha ka. Ang baw? Tunga ra. Tunga daw yun. Padali ba dali. Ta, tunga. Eh, sila na balay na rito na ko. Pag ilo sa Sirwin kay ka makuan. Ako ito naman hilot. Kuman na to. Oh. Wa pa kuno. Wala na wala na naguro. Dai ba? Oh, Sirwin ah. Ay, ino ko mga kabuang. Hala, huy ba, magluto ta pansit kanton. Nay mo pansit kanton dane? No. Amre kagikan. Walay tamban man. Lami ito to tamban kay kilawon. Sige, magsugbarin ta iba. Magsugbarin ta. Nay mo bahaw. Maglungag ta. Nay mo kuan bulangoy. Ay bulang hudi saging ra. Saging na lang. Saging ito. Hanapin. Ha? Mauban ang saging. Kasi magmaan. Luto. Maura maglugyapon na ba? Sige na. Ta. Ama saging. O sama ni bugas ni. Mo na siya akong gipalit gani. Tahop. Sige ta. Ayun sa man rice cooker talong agi ay. Ano may karon? Ay na mo kanon. Yan ka kay wala maglungag pa. Bahaw. Na di ang bahaw di kakaon di ay. Mao gani. Napay kaon nila. Na kay kaon. Napay Ha? ulan dito. Unsa ang utan? Pak sa kuan. Talong og talbos. Lagi ko dagang kitarong ma. Ari ba talong? Katong nag-skin ako. Sige ta kay sugbat ta. Agaling ta kay sugbat ta. Kay magkaon mi. Amri gikan mong mga anak di ay. Si mga anak. Kana. Ma! Nabaya, nagkuhan ma. Ngita na tikim-kim. Ang parcel na ko yung parcel na sandal ti. Sandal na parcel ti. Oo, Sa akong nakita. kasalda. Nya. Nag-abot noon sa man itawag anak. Mapriso mi anak di makuha. Uy, pagkumpiyansa gid mo nga. Lagi. Ang parcel karon agka nga priso na ra ba? Na okay sige na bilin gani no kay wala man dito kay patok bahog. Sige ingon rin. Nalagi. Sige ingon na sa tao. Sao na lang na. Si Sheila. Oh, niya dayon. Dayon. Igun Ay, basta ba istorya? nga. Kuhan na. Nag-skwila. Naon niya? Sa ingon niya? Arapit nag-skwila. Taman tangali ang Ulo sa ingon niya. Ano? Di ba priso? Ulo masarap. Uy, wala mo kakuha sa balita? Nga nara may balita nga pag dili makakuha og parcel ag prisuho na. Ma, naginalo. Na wala may tao. Ha? Wala may tao kay Dili bilang. gyud ariglado gina ninyo. Nasa na ingon niya rin? Paminaw na sa ingon niya. Balik siya ugba usaman daw, di balik? Wala na to. Di naman tumabalik, mi. Ha? Di naman tumabalik. Magulat naman. Ay, manaw. Dapat to sila balik. Kung asan, ay, mag-ingon na rin na sila. Pagwa to balik kay nana dayon ko an sumon. Nanay penalty? Dili ba usa na pataka? Tawag na sila. Manawa aga to balik kay ag Manila pa kuan. na pag ay ka nang magkuhan na sila mo. Ano na sila? Sandal to sa kasal. Asan ni Kinpit pangalan. Asan ni Maugani manawa gara to sila balik kay Pelmiro pamanto nilang kuan. Ba't sa kasal ha? November 17 naman na schedule na. Asa dapat kasal? Sa ako ah. Adapit. Sa ako kinugitan, binyo. Unsa man nga kasal? Mas wedding. Na unsa may agunsa ra man ko dito? Ag paso-paso ako. Hindi ka mag-apong sa ako day. Ha? Kasi mag-apong sa ako day. Was papa, was mama. Patay na ba niyo papa? Nagsimim ako, Napa ikaw man ba? niyo papa? Wala kaya dito sa kuan, bakasyon. Adapit. El Salvador. Ato dito? Na si Binti na ano. Tuwa si Gina dito? Ang to abro ba Gina?
Unya nga nung to aman dito. Ipaadto gali dito no kanang anak man tong iyang kuan di na talaga. Nanganak Kuan kanang ka. kuan usamdan na ko tuwa tag 180 na dito. Magani. Naara to, manawag dito sila balik ugma. Kana kung dili makuan, dili mahatod, manawag na sila balik. Babe, andito yung study. Kaya kuan sugbata. Balay, agbat, ikaw niya na eh. Ha? Ano balay? Ako sa man, pila ra man din nakabuok. Bawa ka buok, 100 to nga. Hala ginuo ko iba, duha ra man din kabuok. Duha ra man din, unsay budlisan? Kulirog. Bisa tanawa na lagi. Mo di kana ra isa to kuan di kana ra isa dala sa balay kay Ay na nadiate kakapuyan dili na sa naman. Mario lagi ay nagkakapuyan na. Na dili naman din nilabas di ayo. Ay na pertuwa na. Ko ani di ko ani. Dagan niya isda kay. Napaingon siya gwapa limpyo siya gwapa na tumbay gwapa dong. Apa. Tanawa ra ko na ako. Mo ginaglagutan ako sa kanang manindahay bitaw. Saging. Nga. Ako kanang maninda bitaw. Wala palit na uwa na. Mo gani. Ang pilion ginako ng kuan kay kasagara ang ipaibabaw nila ang kanang kuan, ang kanang gwapa unya ang ilaw mo. Unsa man na. Ha? Sama ni. Subahon na to ganina. Isa pa. Kasi Asa magapaingon dito naman tao? Mo gani. Ang nagpulo-puto. Ang dadto may kuan na, Kung pika. dali na pwede puno una. Ano na ko imong panuhot pero wala pa. Wala nagawas ti kay. Ang dani pika so dani. Di lagi na pwede ka na ay wala nagawas ti kay. Ang Ang panuhot buok mo niya. kay ug magawas siya bugnaw man singot wala siya kasi paningot. dali na. Ano mahal? Puro saan mahal? Mahal na ba na? Sige, buya buwa gini dayo. Adugan ba? Adalon mo ko na niya. Sa sinta na tiwa ko haplas sakita ko diyan. Adalon mo na ah. Bayi sa sinta. Ugma na, ang kwarta. No sa bayad ko sakita ko diyan si bako. Ano may Ag saging? pangandan di ako permanente. Kuskus ang saging. O din na aman din na ako imo pa kuskusa di ikaw di kabalo man di ka kay. Tarawa na yung sudi na tambal ug tuyo na ha, tambal ug tuyo. Kuan Napila na na. 130 na tan. Pila? 130 na ng tambal ug tuyo tambal ug tuyo. Tambal? Vegetable? Amo kisili na kato imo paliton dira ima kuan kato amo planax. Bisa na tanan o 3 na dalo na na. Ubo, sipon, hilanat. Uli alay ka unya gabi eh. Asa? Kanang planax ba? 25 sila. Mahal na. 25 mahal lagi siya. Ay Planax. Planax bali na ah. Dili. Amo silin man na. Ipapalit na ko siya ba ila ima tag 25 ra. Uy, napay isa ka stab dito nga amo sisilin. Ayaw na lang pagdalha. Branded mo ni. Oh, branded man na. Piki Sama, mo mo. Pink man to. Oh. Piki gana ba gid. Yung branded na tikin na man naman branded. Ang piki kay di duwe ulian. Tarawa ulian ganahan siya uyan gitago sa bulsa. Oo. Mo ni branded do. Muna siya. Salamat oh. Piki nga. Parehas man ingana man to ang kuan. Dagoon lagi na siya na sa Tagko imuha. ni. Gagmay ko ato. Oh, kabalo si ana. Branded man niya nga oksilin. Nagay mo ang oksilin tag 25 kapin. Isa ko buok. Diyo sa kono. Depende nagkatala sila ima ang baligyan sa kadin do. Ni na lang ang isda. Mm, Ni ano na na? ni. Kaya ita mo. Di ata luto. Di na kay galain di paminaw oh, galain. Ko ali sa samud kay. Tol. O prituan na kalain naman na dubok-dubok man prituan na ipabutay. Ina naman to si imo banaon niya da. Oo. Dala ka niya balay. Oh. Namay lang na ikuwag isda. Basta naa lagi luso bitaw ko dito pag naa pag wala di wagi ti mahimo chat ako kay kuan. Bukrito. Atong ni agi wala isda nako puro kinason gi haban ako sa tanan na bili lang sa amsul anon. Di pa nito kuan ka kilo. 3 ka kilo din ako pagkapinan ka gamay. Di ko masana pakuan ada. Kada kuan di ay na kinason. Na. Kuha. Dili ang ilang may ana ibutang to ng pokot ibutang kay ang pokot wala man sure nga nay kuha. Agkamanga na sa ito pagita kinason. Ano ba yason kung ang pugasan? Ano kay kay to ah. Layo na be pakaabot ka dito nya karon dili na kagkuan tara na. Sus makaabot unay tuyo pero walay tuyo di makaabot. Namoro gyapon na kay kahoy man gyapon mo kaon dito ta. At kahoy nga layo kasi tanto wa ko kuan. Oban. Duol ra lagi ta. To ah ipatod ta man kani kuan Mario. Dali ko ana kay iyan balito man kita sa mo vlog iyan ay balito mo to tumba ka mo. Ina. Lagi ko man na. Ah. Agista eh. Hala. Di ko ano kapayas oh. Ano ka ba sa guys? Asa man? Hinog? Asa man? Hilaw man? Asa man? Ano tulukod? Payas? Saging. Dala mga saging. Hoy, bitay na saging Mario, saging maluto. Unsa ka saging? Karabya. Andi di. Ay, gani ano sinabi ko nga mara. Oh, andi na di sako di. Kani saging. Dapat lagi ito ma, murag ina. Kuan mo kasi. Inganin mo ba? Murag ingani. Ako ka dito. Ta kay mga ito saging. Amre gisa ni magibutang. Kaunon gina sa iro. Bantay ha. Bantay sa isda. Rende. Dani ko agi. Dala, wali di. Wa may agian na di dani di. Nay silas na na. Ayaw kanira ako sa ilas.
Nangarog yung sikan man mo dani. Wala man nag-usikan man niyo naman ako kapag isud sa ako pada mahinog. Aka na ah. Guwang na din na ah. Ah, man. Ano si Mario? Tato lang dito ta. Kani tanan niya mo kaon? Oo. Tumara kasarag kaon. Tara na. Kay Bili pahinugon kay na. ato pag midagat ugma, gidaon ni dagat ugma. Ayun na kay ako ni dahon tanan. Sus ate kapit daghana ana isa ka bulig na. Pahinugon man ni nako ang uban. Ako ka pahinog basta kuno. Ag bini ko kay maora na isa na bilin kay wa pa to ka puso pa puso te. Ha? Kana okay na ah. Ako na pud nakuan mo. Bini sa kuan ni gamay kay ato migdagat sa kuan. Agkabo ang manisi ang panghatag unya karon di na pud agihatag. Ingko sa ako na ihatag ni Mario. Katong butangon sa ako. Ano sa si Mario? Mario! Ano sa ako ba? Dalahaon na ni ate nung tanan. Di sige. Ako na. O sige na babe kay ato ni lang tanan. Kaniya. Dato ni karga ako ni dana. Dili. Sige. Kuha. Ito ya. Kana tanan. Si Mario ay sa kaya tungaon do na to ni. Payot na. Ayun din na. Ay, baba. Sabi si Mario, unsay bahog? Ay, lagi. Dapat pa dito. Wala kinilaw. Ay, ginoo ko. Giat. Ngano man gi? Naama sa ilalo ang dagko. Ang tagaan. Ay kabuang mari ngano mari og gagmay di ba di nagkakaon nabuang ka makaha. Na ngano na man nagiyagyag kagahana ba gid ning lahawaan na. Bukan ako reverse sa sister pa ay katahan sa tele uli. Kada Sini gabukan. Ano may kaging taon? ngano man agi. Wa man maani mas ni ana. Balik-balik lagi kada na pagkuan. Kaya naama sa ilalo ang dagko no. Wala ko ni daw kinilaw na yun. Oo. Pag tawag di magilaw ka, bati ka di ka pagtawag kililaw ka. Daway man ako. Gipaak lagi ko iba. Sabaan sa makayo. Dagan ni. Iwangin na di kay para di na magyaw si ate. Sakto na naa buang. Daghan kayo. Ag binuangan ikaw kay di kayo ka kalay gi ka. Ako ba? Kung mo gusto palit sa. Balo banse. Nanti na ito. Balo. Lami masan bansi ko anon? Kilaw. Kilawon. Hindi klaro sa Ate Mercy ingon siya magnungag daw ni saging niya karon naglakawa naman si Ate Mercy. Ha? Naglakawa naman eh. Adapit nang ingon. Okay, natuba ni saging no. Kay Pero wala kinilaw na unya wala balik ako na dito nagpainguna. Uli dabaw. Wa pag ingon kan awa tuba tuwa ko awat sa ani. Ano kay siya? Uli. Ato to mauli to ginuag ko ng blanco ina karon. Sa dala ko kinilaw ha. What if you ana yan sa timberjig dala kinilaw. Oh, ito na mauli. Unya, Ini ubod ba? unya. Na o sige lang paabot lang miya kanang kuan. Kanang pagsabay lang mudaan ka para manuag na bulang hoy kadugay malata bulang hoy. Unya. Ato balik ka kani sayig mo isang sako puro. Kuga kinaon na niya. Unyaahan man sa timberjig. Naguli dalo ko na sa kanina. dabaw? Padalo naman na eh. Ay, bahay ka mo to? Ha? Balik na sa siya. Mura na kusina ang gabo. Ay dilo ka nanay kasi kanan. Unay naman siya sakyanan. Agod ikaw iba. Pag minyo og kuan piloto para sakay ka eroplano. Ay adi ni na kanawa lagi tiyo gali sa bukos. Ha? Gali sa bukos kay puno na. Sige na. Adto nami, gipaak lagi ko iba. Kay Diyos meron nga ganito sa bato ko. Oh, 2,000 na baktin. Ano na pag ginata ta 2,000 man ina na kun di na gira ka 2,000 di na ihalin ka 2,000. Kun December tama na unya karon di na kabuan September, October, November, December una upat ka buwan na 2,000 na pa mag October naman ta karon. Duha na lang kabuan. Wala naman na kabihuga na yun. Tani na kay adto na to imo kuan tagkan. Di man ako agapon. Agtan-aon gani nato nganong ilaog man Bawa 2,000 ka kuan pataka lang istorya 2,000. Ano 2,000 ka na ba akong anak? Di gid. Manti lang mahal ug magdako ka may hakid. Ito gina ako pa kuanan gid. Na bayaran nimo bisa 2,000 beb. Kuya hay bas 2,000. Pila? Asa ka ko man pa? Ikaw na kuno magpangon, ako magpalit og bahog pati mahala bahog 40. Awan 5 ra man day gani iba. Uy, 1.5 ra man day gani di ay. Ha? Oo. Yabay na. Ang pakitain na sila sa baboy, kabalo na ba na nagbuan? Kapangayo sa bahog. Unsa? Basta makita ang tao, pangayo sa bahog. Ngano man di ay. Kabalo wala na diha. Sa ado pero magbuan diha. Hapon naman di kay nahanglan sa kamo bahog. Hindi man alas 9 on tayo kuan. Ah, ngano alas 9 pa man? Lasing ko. Bahugan? Hoy! Ako tanong, pati ko tubo. Ano kung di ba blanco kaya? Sinta ka blanco. Pati hapon dili kita lang. Ay baka katubo na diha. Nana bang disindi okay tagaan.
Isos, nagbulo kayo makin ah. Kaya hay ba lagi ni magpresyo ka? Barato ba bili karon? Na, di ka halin uban. Mo tara kung mahalin ba. Barato ko na. Pila ni siya, babe. 3,000. Ini daw dulu mag. Mil ko ano ni, Tres mil, pagka December na ni ko ano ni, mahal na ni, Ini kamay. nagiging baboy ay sakit. Karon mo ija hindi gani. Ija diyan dito ko ija mo yung studio. Wala. Ho, tingnan ko. Ibaligyan na iba. Pero igo sakit ni sayang. Ibay mag-isot isa mo karon. Sakit pa ba? Sa lagi na, ba pas sinin uta. Sa sa. Unsa? Lalag ba sakit ko ni. Sakit pa. Eh, sige. Dari ako palitan ibaw. Kana oh. Adto ba? Kato. Pila, babe. 3,000. Sinan ka ba ya? Mga kuha na kabuan niya. Wala na kayo kukuan. Dua ka buwan niya, di ba tako lagi. Ay, labi mo. Kaninya niyo kay ano, kaniyo. Kay ano, sige sakit ba? Bisi man ni. Kani amo duha. Pila ang isa, babe. 3,000 duha. December na ang kuan. Ako na umat sa December din na. Nakay baboy lagi. Nakay baboy na patalan ti sa baboy ka halin. Nay mo kuan imo 3,000 na mo payat og kuan 5,000 Na agkasakit maka, babe. Wala sakit ba ako. Eh, diyan Christmas na. Sakit ka ba na? Iyaw to na la. Maligya ka na yung baboy. Kadang anay, babe. Ah, ito ibo. Uy, na nga yung nagbahog ng baboy. Na nga yung nagbahog ng baboy. Ya na kayo pa dia alas 4 pa. Alas 4, alas 5 na. Ako lang kuban sa bahay ko. Tani yan, bawag ko umas, tani yan. Sabugan ba? Ha? Sabugan sa Ako gani. Hala, hinog yung saging, oh. Ha? Lehelo na. Mhm. Di man na makasilingan na. Ito ba? Ayo. Ano? Nanahilo ko. Sabi na bilan mo. Pabayang kasi na kami may ako silingan. CCTV nila. Sabi ko. Mana? Di ka kuban? Uli nami guys, kay daghan namin na kuan, squat diri. Nya kay isda man ang tuyo nya kay wa pa man diha. Basin ihatod ra ni ibaon niya. Ihatod mo niya dili. Ano dari sana ah? Sige. Basta na ah ha. Makaabot ito ko. Nya agari nami. Oh, bahalag kuan. Ha? Bahalag kuan. Gabi na. Gabi na ako ito. Ay paglakawan. Sad. Di ba kaglakaw na? Di ang lakaw. Ay, ito ya. Ano mo ko diha? Ay haram ko lakaw diha kung walay wifi. Pero may sa nay wifi kay Pero ugnay wifi. Kato magutungura kay walay kuanda. Mas Mario. Walay wifi dadto. Walay wifi dadto kay na daot sa kuan itong to dapit na daot. Naari nami. Nakakuan may itahi. Ready mas likod ah. Kwa yata gay nang isa ka isda. Di. Hindi ba kadala? Adahom-dahom ka. Adi adi. Naa lagi to ay siblig wala. Kung nay kinason og way kinason isda. Og nay kinason Wala tayo may ibuan no. Ibo. Na. Ang buwan. buwan gagay na naman sila nagkuha da. Di pagabi na ila. Di kuha nang isa. Ito ka tikin kin ka irin ka pakuan tikin kin. Kuha na lang isa ba? Kuha nang isa kay kanere isa. Kada gamay din, dami naman. Asa iro? Lah, ako ang iro. Ada di mo iro? Nanay iro dito. Ina kaya ko na to. Kita dua. Nanay iro dito nya agkuan man ka sa iro. Ito to brownie. Na lagi isuon daw ni bitaw. Naari nami. Uy, ari nami. Kaprito ko. Bye-bye na. Bye-bye. Bye guys. Nagwapa ko sa imong gihatag tino. Ha? Nagwapa ko sa imong gihatag. Mugani. Nag-arang-arang kami ako na ako da. Tao. Kana kayo abutang ikuan baka pagwapa ba? Mm. Ay nabutang baka tinuod ng kamera. Kada bitaw. Mao na siya? Oo. Oo, sabi nila oo. Kanang wa atong mga peace beauty ba? Naadi na Peace Beauty, naadi na Peace Beauty, tanawa. Wala gyud Oo. na. Sus binu ama. Oh, tanawa mo baba. Oh, naa.
Dili ba katong kuan ba? Beauty piece. Naaman na beauty piece so kita ako na imposible ba na ako. Oh, may beauty piece tanaw ko na nga klaro yung mga bagag sa atong naong oh. No, wala harap sa ko tinuon na ako na. Lisod po dili tinuod na yung naong. Sige na ari na mi kay nana si Mario na ready na. Bye-bye.